Murag dako lagi sa kong tanaw. Nagbasir ako sa imong expression nun ha. Karabang murag, kangisihon yun kag. Kangisihon yun kag maayo, nagdako kayo ng ngisi, pero nauwaw lang ka. Imo masampo sobrahan. Kamay ram guning kalipaya gud. Sige. Di na ako makiglalis mo na, Cho. Pero, unsa mo gyud imong gikalipayan? Nagkawa sa mo, Choy. Patrili mo ka. Ambot. Naglisod ko pasabot nimo. Kang, di mo kong gibitin, Cho. Sultin na. Basta nalipay ko. Mura na. Mga tawag na ta. Haskang! Ikaw na ako sa pa! Andaya! Ato na to, Bibo. Ikaw na! Masagdi na lang gud ko! Langgay, okay ko! Ayaw ko pugsang dapatan ka, ha? Ayaw ko pugsang! O sige! Sige, nabati ko! Sige na, nabati na yun ko! Nabati ko! Sige! Ma'am! Sige! Ma'am! Pasensya na ninyo, man. Bimbo, nagkamata na noon mong hawa sa oras. Okay ra, Mamoy. Kining ating mata maginamo karong orasan, ma'am. Huwag mong gudon tamog karon sa probinsya. Mas makapahuway unta mo taas-taas. Okay ra, Mamoy. May problema, ma'am. Si, Mami? O magkano mo problema ang imong mga distinguished guest from the bukid? Ano, ma'am? Karon ang buntag na uli. Ay. Ansa man nagisigahan niyo yung ginunghungay diha? Ansa man, uyab mo? Uy. Ma'am, ay lang nagpabayi, ma'am. Kay hubog man na. Mami, nanuyo ka, Ma'am? Ang sama, nakatagaan ko? Ikaw na! Uy! Nagatuog na, ma'am? Oh, Unang higayon ba nga nakainom siya, ma'am? no. Ingana na gina siya sa una pa. Nahunong lang sa pagbalhin na mo sa probinsya. Ayaw na lang una magdayon og larga karon. Magdungan na lang taong ma. Ha? Dili pwede nga mo-extend pa mig pila ka daw din eh. Karon lang gani, nibalik na dayon siyang inom. Kauban na niyang barkada. Sige, ma'am. Agad-agad mi ibo, ma'am. Uy, hala. Unya, magwild na sa nagmata. Tuo nagnasiya nga, magdugay sila din eh. May pagbuot ni Ma'am Violi. Sakto na sa Ma'am Violi. Yo. Angay ragday nga iasahin probinsya ng Bihana eh. Badlungon. Luoy agad ni Ma'am Violi sa. Usa naman tulang yung anak pero labad sa iyang Asa gid ang amana ng Ma'am Altia, Tiyo? Ano ba eh? Ako'y kalibutan na na. Wag di kay nasagap nga chismis sa una, Tiyo? Wa, oy. Hiluman ako ng baba ni mo, be. Ano naman? Dunggan ta. Ang araw mo tasod sa kwarta, bud. Hinahirap sa niya itong tingo. Oh my God! Andaya! Hala, Tiyo! Ha? Mami! Mami! Oh my God! Nausa ko dahil ka! Delia! Delia, magdali! Ma'am! Ma'am! Delia! Oh my God, Delia! Ma'am! Nagsuka sa dugo, ma'am! Delia! Dada na to sa ospital, ma'am. Kinahanglan nga madali ni siya. Ako yan sa niya, Ma'am.
Dili pa gyud mo makabalik sa bukid, Mike. Unsaon nga nahitabo man ni? Nagkinahanglan man ko ninyo ni Bimbo kay mga babae raman ang ako mga katabang sa bahay. Huwag problema, ma'am. Niarap bitaw mi si Bimbo para nimo. Bahin sa klase ni Bimbo, may laptop sa bahay ngayang magamit. Ay na nagabalakaan na, ma'am. Si Ma'am Altea na rin ati man na. Kung sa kayang sakit, no? Unya pa na nato mahibawa ni gawa sa mga resulta sa mga test. Layo, oras sa mga ospital sa probinsya ng ospital, eh. Takot na din yun. Limpyo bigay kayo. May bigay managad ang mga nurse at doktor. Dili maning ka. Ay noon, ospital sa dis mga kwartahan. Mo sa tingali ng ini. Asa ako, Mami? Uy, ma'am, nagmata na di ka, ma'am? Nigawas pa. Ako nang gipabanday mo. Tawagan dito. Ma'am, ayaw lang nagsulti kayo. Moto'y gitugon sa doktor ganina nga palikayan nimo ang pagsulti para di kayo masakit. Si Mami. Paanihi si Mami. Balik ma'am. Pero kalma lang ma'am, ha? Ay kilagot. Paningon na ako, Ma'am Violeta. Ma'am, Ikaw na lagi kihapon. nag-arrange pa si Ma'am Violeta para sa mong kwarto. I-admit pa nga. Bullshit. Ah. Ganun i-admit man ko. Oo. Isa ka na sa ganit ka, ma'am. Kinahanglan yung kang i-admit, pero matambalang sa karong. Kalagot niya anyway. Makalagot. Magpasalamat ka nga dili ra kinahanglan ang operasyon. Pero need kag yung i-confine for treatment. Ako nang gi-inform ang inyong school sa nahitabo nimo. So, absent gyud ka. Bisan online class mo. I-inform lang ka nga si Bimbo ang mubantay nimo dinhi magabi. Kay klase man siya during the day. Nganong siya man, Mom? Asa ba tayo makatabang? Nag-leave si Delia. Sinang huling sab nimo, senior na ba ya? Di pwede mo bantay. Kalagot, eh. Ay, lahi aragi nga di patasuhito eh. Happy kumudaki sa pedestrian ganina da. May gani kay hapit ra. Sige sugo ni mong Violeta nga, di pa manunta ko suhito din eh. Ay noon, training sa din ako. Bimbo! Uy, Nga na ka diri ha? ha? Kwan? Na hospital sa ma'am? Si Tita Violeta? Ha? Siya Kwan? ng ospital? Tuara si Bimbo. Mike. Uy! Si Tita Violeta lang ito. Kung mauna, si LTIA ang ospital? Bay. Noon sa siya ha? Asa yung room? Si Ma'am Violeta lang ipangutan na, ha? Bimbo? Ma'am, garangin mo gisugon ako, ma'am. Tita, noon sa si LTIA? Oh, sorry. Dili ko magkatubag nimo. Og dili ka pwede mo duaw niya. Tita. Si Ma'am Violeta lang ipangutan na, ha? Bimbo? Ma'am, garangin mo gisugon ako, ma'am. Tita, noon sa si LTIA? Oh, sorry. Dili ko magkatubag nimo. Og dili ka pwede mo duaw niya. Tita. Pasensya na. Pero dili siya alaw na madawat og bisita. Okay tita. Sabot ra ko. Nganong yaman ka? Naara sa may giduang nga paryente. Kuyog na ko akong parents. Okay. Diretso na sa kwarto ni Althea, Bimbo. Okay, ma'am. Mike, tanan. Sige, ma'am. Lance. Sige, mula ka na sa ko. Lakaw na, Bimbo. Okay, ma'am. Lance. Sige, mula ka na sa ko. Tita, excuse me. Sige. Mike, Ato na sa tamang? kadiyoto na. Ako patagaan og instruction ang taga-information nga dili ihatag ang room number ni Althea ni bisan kinsa. Okay, ma'am.
balik ko sa hospital. Mangutan ako sa information unsay room ni Althea. Kasula sa naniwi. Strictly confidential now. Nga di, ha? Ano tayo sakit ni Althea? Ay, di sa pwede nga magdugay kong maayo din eh. Kung taon ko lang ni mama. Ay, mabalik na rin sa probinsya na. Ay, pait. Lamian ninyo labayon, uy. Ah. Asa naman ako inahan? Ma'am, kwan, ni pauli na. Abi na kung kayabaw ka. Natuog ko. Ug sa akong pagmataway, nagbantay na ako. Napatingal ito ay importanteng atimanon si Ma'am Violeta. Gani na, di kang namata, ma'am. Unsa man, gigutong ka? Unsa man, Shut up! ako na nang ipahilo ng akong mga pinalit. Aray! Ma'am, Paghilom! ako ino na ang nurse, ma'am, ha? Hilom lagi nga di ba ka makasabot? Ha? Pero, Musiyar ko! Oh. Di ka makatungog? Tangtanga ang akong dextrose! ha? Tangtanga sa gisangitan! Dili ka nasa akong kamot! Oo, ibaw sa guwa na, ma'am, oy. Bomb deck kanyang ano hinip kay kaglihok! Ay, Bullshit! Ibutang ko! Uy! Ibutang ko ba? okay. Nara, ma'am. Nara si ma'am. Ay, nakatawag na kita. Butan, nagyugnaon ko matug eh. Pero magmata lang gani. Isan may kipamati pa sa murag yun, tigray. Nakauyab na ba ni siya, no? Problema ako sa uyab ng bayhana, no? Kung ako, di sa ko mag-uyab o nung ini kang balita, eh. Ma'am, nisakit na sa dintiyan? Nang matang ka ni siya, o nagdamgo na? Ay, natumag din ni siya. Pero, naghilak man. Ako pa ganito kamon sa? Dad! Don't leave me, Daddy! Don't leave me! Yung igulitan akong kamot. Daddy! Daddy! Ma'am Althea. Ma'am, gidaman ka, ma'am. Ma'am? Bastos! Unsa man natin buhaton ni mo na ako, ha? Ha? Unsa? Ma'am, uy! Ikaw ang tao nang libera sa kong kamot. Uy, imo kong gitawag kung daddy samtang naghila ka. Oh. Di mo sa doon magbinuang, ma'am, uy. Magpadakop gid ko nga, doon naman tingali si CCTV din eh. Nga ano nagmata pa man gabi? Nga ano doon man kayo ka na ako, nga natug man ka ako. Angang, naghilak mo ka. Abi na ko, gisakitan na sa kasimutihan. Gisangpit man di ka, unya, kalit ni mo gibera nga kong kamot. Kung gitawag ko ni mo daddy. Sige na. Balik ka sa mong pisto. Okay, ma'am. Okay, kita eh. Nagasagpa nga po na, bisan masakit ito. Pero di nun kusog. Pero bisa na. Basta kay iyan na sa kong gisagpa. Lagi to, sula lagi. Na, dublihan lang kita imong pasensya. Aw, lain ba kong mahimo? Pero, Pero unsa chok? nagdamgo mo kasi siya yung daddy. Lagi. Nagilak. Ningon gani nga, don't leave me, dad. Uya lagi kayo paminaw, chok. May connection ka ang iyang pagka-rebuildi sa pagbiya sa iyang amahan? Basin. Ano siya hindi kinatabo nila, no? Kau ba ng amahan ni Ma'am Althea? Pamutan na si Ma'am Violeta, chok. Sabi niya, hindi ko eh. O, di ko magdugay. Balikon ko pa to si Ma'am dito sa ospital.
May gipakwara siya nako din eh. Jo, so hiling ko pakutan sa mga pilita. Oh. Basit ba dahil mo tugan? Oh, Giduaw ko ni daddy sa akong damong ko, mami. Pero, nilakaw ra sa dayon siya. Mautong nakahilak ko. nagunahon na di ay kaniya. Wa mo gid siya mawasa kong nauna, ma'am. Oh. Labi na sa mga ingon ini nga sitwasyon. Makauna-una gyud ko niya. Kanais unta no kon. Kunia pa siya. Kamong duha ang magbantay nako. Wa na siya. Ayaw na siya sigihi og handom. Kung wa ka makigbuwag niya, ma'am. Buhi pa tingali siya hangtod karon. So akong sa nga nawa na siya. Mao ba buot nimong ipasabot? Kay dili pagod. Namatay siya tungod sa depresyon. Mao na imong gustong ipatuo sa imong kaugalingon. Dili na tinuod. Ikaw mo dili mo angkon, mami. So mas maayo unta nga wa ko makigbuwag mao ba? Of course. Kay may daddy pa unta ko karon. So okay ra gyud ay nimo nga kabit ang imong mami? Dili man kakabit, ma'am. Kay ikaw man ang una. Pero nagpakasal siya sa lain. Pero kita ang una, mami. Enough, Althea. Enough. Dili na ta mag-iskot, anak. Please lang. Ni ata sa hospital. So what ko ni ata? Ngano manggit anak? Nganong imo manggit kong ingnon ini? Nganong dili man ka makasabot sa akong side? Nganong dili man ka makakita sa sayop sa imong amahan? Napugos lang si daddy sa mga circumstances ato nga tayo, mami. Pero wa to magpasabot nga iya tang giabandon. May mga reasons behind ato, mami. Whatever the reason, the damage has been done. Naguba na ko. Naguba na ta. Because you allowed that, mom. Usa ba gina imong gusto mahitabo, Althea? Ngano ba dayon magkang nagsige og isgot ini? Ngano ba dayon magkapani mong ipasol ining hitaboa? Because I wanted a complete family, mami. Pero dili man ka makasabot, ana. Complete family? Complete family nga may kabahin? Althea, kanusa ka man makadawat nga dili kita ang gipili ni daddy nimo? Kanusa ka man makadawat, ana? Kanusa man? Tudloin na lang ko kun asa ang among cottage ni mami. Ako rin mo ato. Balik na dito sa mong Japanese girl. Ay, di mamoy. Kuyog ganti ka. Kay, tuwa para ba sa likod nga part ang inyong kati? Dili ko pakuyog nimo. Balik na dito sa imong Japanese girl. Althea, Ano na lang, ma'am. Kwan, pakuyogan na ako si Ma'am Althea og lain. Nang, Karol! Karol! Nang! Aris ha? Palihog ko kuyog sa ilang cottage si Ma'am Althea para makapahuway. Sige. Ano dali, ma'am? Dali, ma'am. Ano agi, ma'am? Dali, ma'am, oh. Kuyog lang niya, ma'am. Bimbo, pag-andam niya di ay. Oh, sa unsa man, ma'am? Kantahiun niya ang mga bisita bisan mga tululang kakanta. Ha? Uy. Oh, okay, ma'am. Ay, salamat. Way saba diring dapita. Wag ko malipay nga ni kuyog ni mami. Kapoy kayo sigig smile o plinastik eh. Labi lagi atong Japanese girl nga anak sa business partner ni mami. Igi ko ganahan niya. Hey, Bimbo! Otros ang naihas atong bimbo. Ay, salamat. Nahuman na gid ang itaas ni ma'am na ako. Takot sa kami. Kay, basing musikit na sa itong Haponisa na. Balik na dito sa imong Japanese girl. Noon sa dito siya. Lo? Mura lagi siya nagselos. Pero, posible nga nagselos siya, eh. Kalagot na gito siya nga na say nabihag sa kong kagwapo. Ah?
Da pa man. Uy. Ay. Uy, ay. Huh. Huh. Did I scare you? Nene, sorry. It's okay. It's okay. No worries. You have a nice voice. I want to listen to you more. Ha? But, kuan. Kuan man. Well, No. Onegaishimasu. Please. Otane. Just sing for me now. Okani harate yo. I will give you money. ha? Kahinay ba signal din hiwi. Gilaay na ba ako da? Pero dili sa ko ganahan nga. Muadto nila ni Mami. Samok. When I see your face, there's not a thing that I would change. Ano nagkanta-kanta man dun siya? You're amazing, Wa siya mo tabang og-serve sa mga bisita. just the way you Atay ba? are. Mura man kaayo-layo din eh. And when you smile, the whole world stops and So beautiful. Nahibaw ba kasi Mami ini iyang gibuhat? Thank you. Abusado gining tawhana na. Videohan ako sila. Huh? And then, akong isend ni Mami. like you. Oh, huh? Ambisyoso. Gusto mo shortcut o kadato. Anak pa gyud sa business partner ni Mami. Bullshit. Kahinay sa signal. Wa pa gyud masend. You like it? Masula ba ya, uy? Nabayon ba kanina ko sila, no? Pero, tingali ang girl ang maiko. Makalagot ba ya? Bahala na. Mangita kong timing. Kanang sigurado nga siya ra ang maigo sa akong paglapay. Sashin tote ii desu ka? Huh? I want to have a picture with you. Picture. Selfie. Okay. Okay. Ready? Smile. Ato de. Another one. Another one. Dito gadto. Okay, another one. Oide. Wait, hindi. Closer. Okay, closer. You are chancing to me, ha? Nande? Huh? Nandesu ka? No. Joke. Joke. What? Nothing. Nothing? It's okay. Picture more. Picture. Okay. Ready. Smile. Okay. One more. Okay. One more angle. Exchange, please, sis. Exchange. Exchange. Oh. Okay. Agay! Oh my God, Bimbo! There's blood! Huh? Dash kita! Hey. Don't panic. I'm okay. No. You're not okay. You're bleeding. Huh? There's bleeding. Kauwi sad sa girl, uy. Kilak-kilak man dayon, di man unta sa minaigo. Oh my God! Salamat in taon nga wa nila isipa nga dunay security threat. Habi gud akong mahog sa wa ang akong tanang effort. Wa magay laing nakita doon nila, ma'am. Gawa sa sanga nga putol. Kamoy nakaigo ni Bimbo, ma'am. Ay sabi niya si Bimbo ang naigo. Ug dili ang Haponesa. Pero luoy gihapon si Bimbo. Nasamad ko siya dool sa kilat.
Kadelikado ato. Pero mas kuyaw, ma'am, kung ang hapon ni sa mo naigo, ma'am. Mas akong problema. Hinoon, Sam. Grabe akong stress ganina. Ya, karon okay na ka, ma'am. Okay na. Nahuwasan ako. Aksidente ra gito. Aksidente gid ka to? Nagduda ka nga dili aksidente, ma'am? Sulti sa tinuod. Yes, Mami. Ako siyang gilabay. My God! So, wag yun ay ko masayop sa akong pagtuo. Ang, Ma'am. Makalagot pa kayong tanawon, be. Ngano? Nagselos ka? Selos good town. Are you kidding, Mami? Ganun ko tawag magselos man ko. Ew! Kung wa ka magselos, unsa man na tayo nasud sa imong utok nga imong mantong gibuhat? Wa ka maghuna-huna kung unsay implication adto. Wag yung ka makahuna-huna kung simba ko ang Haponesa pa ang naigo sa imuhang paglabay. Dili man mahitabo nga maigo ang Japanese girl, Ma'am. Ako man ginugi siguro. Ah, Okay, fine. Sorry na. Wala gyud ko makakontrol sa akong kalagot. Althea, Nag-sorry na ko, ha? na-worry na ba ako nimo? Oh. Wa ka na nagkabata. Please, i-assess ang imong kaugalingon. Dili pwede nga di ka kamaumong control sa imong emotion. Wa man gud na ako tuyo, Ma'am. Unsa man, ipadoktor ti ka? Murag nag-need na magyug kag professional help? Wait. You think may mental problem ko, Mami? No. Ang ako lang. Wa ko'y problema sa utok, Mami. Then learn to control yourself. Kay bawa kag unsay problema, Ma'am? Kana mga tao sa tong palibot? Kana sila si Bimbo ug si Mike. I don't like them, Mami. Papahawaan na sila aron dili na ko makakita nila. Oh, Papahawaan sila, Mami. Unsa? Sino'y miyot ang nisulti na ko, Chok. Nakadungog siya sa pagsultianay nila ni Ma'am Violeta o Ma'am Althea. Kinuo ko. Gilabay ka gid niya? Mayo gani in town. Wa maigo ang Haponesa. Kadako untang problema adto kung nahitabo pa. Maud, Chok. Unsa may imong desisyon? Ha? Mamahawa ta? Ako imong pa-desisyon nun, Chok. Oh, Nga, unsa man. Miling kang mupahawa kung mo desisyon kung mupahawa ta. oh. Bisan supak sa kong buot. Kung mamangkahay ikalipay ni Ma'am Althea. Di ta mamahawa, Chok. Unsa? Di ta mamahawa. Pero Bimbo, tingali kung saan siya buhato ni Ma'am Althea nimo. Hmm. Oh. Kung sa may ipasabot ana. Mura magdoon na ipasabot ang isiha. Klaro na kay Chok. Nga may pagbati na sa Ma'am Althea na ko. Hello guys, magtahi ta karon guys. Tahi ko guys akong porol. Isip. Slacks pala siya guys. While nagkapi-kapi.